Unang batch sa mga senior citizens sa Dakbayan, hingpit nang nakadawat sa ilang second quarter social pension. Sa detalye, Jelmy Banjala. Jel? ATV Balita. Aron masiguro nga ang matag senior citizen sa Dakbayan sa Tangub makadawat sa hustong suporta ug benepisyo, malampusong gipahigayon sa LGU Tangub ang batch 1 payout sa second quarter social pension program kaniadtong Mayo 26, 2026 didto sa People's Gymnasium. Ang maong kalihukan gisugdan pinaagi sa usa ka mubo nga programa nga gitambungan sa mga opisyalis sa Dakbayan, akip na ang presensya ni Second District Board Member Calvin Dicina isip pagpakita sa ilang padayon nga suporta ug paghatag bili sa mga senior citizens sa Tangub. Mukabat sa kapin kun kulang 973 nga mga lulo ug lula ang nakadawat sa ilang tulo ka bulan nga social pension nga nagkantidad og 3,000 matag benepisyaryo. Ang mga nakabenepisyo gikan sa mga barangay susama sa Isidro Ditan, Barangay Silanga, Barangay Migkanaway, Barangay Mantik, Barangay Maluro, Barangay Uno, hangtod Barangay 7 ug Santa Cruz. Nagpakita usab ang maong kalihukan sa padayon nga pagpaningkamot sa lokal nga panggamhanan sa Tangub sa pag-atiman, pag-amuma o pagpalambo sa kaayuhan sa mga senior citizens isip usa sa mga haligi sa komunidad. Pinaagi sa maong programa, padayon nga gipamatud-an sa Dakbayan sa Tangub nga ang paghatag og dignidad, suporta ug pag-atiman sa mga senior citizen usa ka prioridad isip pagpasalamat sa ilang dakong kontribusyon sa komunidad ug katilingban. Alang sa ATV Balita, kini si Jelmy Banjala, Asenso Tangub ug una ang Ginoo. Daghang salamat, Jelmy Banjala, sa imong balita.